Mga taki na sab sila karon sa mga tao? Rolayda lang ya. Og mo patay na sab sila. Alang sa ilang katagbawan sa unod og dugo sa tao. Bahala og unsay mga paghitabo karong gabion na Menard. Basta kay mas excited ko sa dakong panagtigom og mga adlaw sa mga kapatiran sa espiritual. Oo. Ugmang adlawa. Mao ang pagladlad sa tanang mga plano. Ug sinugdana na kanas katumanan sa propesiya. Mao pa. Apan sa dili pa makabaton og katumanan ang tanan. Mapapas gyud una sila si Barsino ug ang iyang tibukolto. Matapos gyud unya sila. Ug dili gyud sila moabot sa ilang gipanghambog nga paglahutay kay mga matay man sila. O Dakar, nahuman na kong pahimutang ang tanan anang altar sa balaang ribulto sa Manulunda nga sungayan. Oo, sige ka magbaiid. Uy, gilupe kay ng balhibo ni mo ha. Napay imong ikog nga maay kay mo pakitoy-kitoy. Dakar, pagkiat. Nagkiat ha. Tigalig ba suko ng agaw na itong manulunda kasungayan sa altar? Pagpuyo, kasabot ka. Pagpuyo. Tarsila! Oh, si Ma'am Rolayda. Tarsila! Ma'am Rolayda! Dali, ma'am. Dali nga rin. Dayon nga rin sa son ini sikritong alampuanan. Darwin! Baya. Baya mitingog yet. Pangilo, Marcelo! Kana, behave ka lang diha. Behave ka lang, Marcelo, kay dili ikaw ang tuyo ko karon, doktor. Darwin! Mao ka na'y gusto ko. Nga dili ka na mag-wild. Behave ka na. Kagikan ka ron. Dili ka na binilanggo. Mas kapuslan ka pa kay ni Marcelo. Tangtangan ko ikaw sa kadina. Ug kinahanglan nga buutan kang musunod sa akong isulti. Ug dili ka maghilabot sa mga tao sa palibot. May na magkasinabot ang daan. Kay kung dili ka mo patuor ako og mapungot ko, patyon ko ikaw. Nagasabot ka. Sige. Ipadlay ka ng dakong kantado ni anang karaang pultahan, Darwin. Kasaligan ka na yun, Darwin. Nagmatch sa ibuhang sistema ang kasing-kasing sa demonyo nga karon naa kanimo. Tara nga to sa sikretong alampuanan, Darwin. Ikan karon. Kauban ko na ikaw sa akong mga lakaw. Ug hibuon ko ikaw nga punisher sa traidor nga angayang hukman sa kamatayon. Dili na ikaw si Darwin. Kay dili na imuhang kasing-kasing nga naa karong kalibo. Iya nagkara sa demonyo. Nakita ninyo? Uhi si Darwin. Siya katong kauban ni Tito Minard. Isa na ko ng pultahan. Huwag sila magkapantay. Nagipakang ani mo ang pultahan.
ug mililitan nila ngang nangagi sa atong tungod. Namaong man ta usuga maong wata nila mapantay. Pero, ang gisulti ni Papa Maynard, klaro ba sab ninyong nabati? Grisha, Brina? Dili na siya mao si Darwin. Klaro kaayo na kung napati gikanit Tito Maynard. Nagkasing-kasing na kuno sa demonyo ang naa karon niya. Mauday nga kalit kayong nahanaw si Darwin. Gipatay na nila si Darwin. Gipatay nila ang suod na to hikala Jumay. O, Grisha. O gibuhi pagpalit pinaagi sa pag-ilis nini o kasing-kasing nga iya sa demonyo. Kuyaw ang kulto. Nagsimba sila kang Lucifer, ang hari sa impyerno. Brenda, Sayop ang gisubay nila basahon. Ug labaw ng sayop ang gisunod nilang nahisuwat nga propesiya. Jomari, huwag na ko mahibaw kung may mahimo pa ba ko alang sa kong Mami Rolaida. Miss Krisha, Kitang mga anak sa nagkahiusang mga satanista. Wa na gitay mahimo para nila. Ug sa ilang mga kalag nga gipanag-iyanan ni Satanas. Chong, Maningkamot na lang ta. Aron dili ta masugba sa impyerno. Kay di man mahimong kita mo'y muagak nila paingon sa kaluwasan. Basta kay behave lang, Darwin. Senior Supremo, gipagawas man ni mo ng tawhana. Delikadong manghambat ti pakalit nato. Nakita man bitaw nimo nga kalmado ra siya, tar sila. Ang ato ba, nga dili lang ta mo kumpiyansa kay kasing-kasing mo ya anak niya, dili iya sa tao, kung dili sa demonyo na. Pero sa nakita ko karon nimo, mas demonyo pa ka kumparar nining Darwin, tar sila. Ma'am Rolaida, Kay ngano? sobra Dili naman tanang imo. magutinuod. Sobra na lang imo. Ustara. Ni kita ni katubangan sa altar sa tong gamhanang manulunda. Oh, Kung nahadlo kang Darwin, tar sila. Pues, gawas, tar sila. Senior Maynard. Gawas, tar sila. Gawas. Senior Maynard. Gawas na. Kay padayon na namo ang ritual nga pagampo. Pahinungod sa dakong rebolto ni Gaong Satano de los Severos Olfatos. Gawas na. Senior Maynard. oh. Kasiga og mga mata sa iring nga ito. Nagkayo. Dakar. Usa. Dakar, ayaw na. Pagpuyo, Dakar. Senior Supremo Maynard Buenavides. Dili ba himong palabyo ng higayon na aron makaapili sa balaanong panalangin alang sa atong gisimba nga Diyos? Pues, pahimutan. Aron kahimutan kita sa atong mahal nga Agaong Satano de los Severos Olfatos. Nagkalaom na kagabiyon. May mga tunog na sa gawas aning lawak na atong nimutangan. ang atong mga panakang o ginagiban batok sa mga daotang linalang. Kuptan ta kini pag-ayo. Oh, Miss Krisha. Among talahurong agaw. Aniak kami karuning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang mga kamot. Agiw pagtahod. Sa balaanon mo kayong ribulto. Ungulok uka. Sabat kamo. Ongolok oka. Arilok uka. Arilok oka. Nungaob uyaat. Nungaob uyaa. Rakutin dasan kap mane. Rakutin dasan kap mani. Sagano de los Severos Olfatos. O bani kami sa among mga gibuhaton. Ilabi na gayod sa espiritual. Ayaw kami basagde. Warap uka inyong tubag. Warap imak uyaan. Warap imak uyaa. Again. Warap uka
Inyong tuba. Warap imal uyaa. Talahurong agaon nga sa Tanos de los Severos Olfatos! Nagayukbo kami kanimo, o Diyos, damo ka batuod. Gamahanan sa tanang gamahanan. Gihalaran, og naghimaya kami kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kasing-kasing og kalat! O talahurong sa Tano de Luciferos Olfatos, Diyos damo nga matuod. Sa malig-on mong sungay, kami nagasalig ka nimo. Sa imong ikog nga tampalasan, ikaw unta, maglig-on gayud ka na mo! Gangabas nguli, sabat. Gagamos ngali. Ongolok uka, Ongulok oka. arilok uka, Arilok oka. nunga ubuyak, Nunga oboya. rakutin dasan kap mane. Rakute dasan kap mane. Mayong buntag ka rin mo, Chumari Pidavides. Mayong buntag sad, Padre Ferde. Unsay update sa mga nanghitabo kagabi? Kaluoy sa Ginoo, epektibo ang akong gihimong kampanya uban sa mga tinugyanan sa palaod ning lungsod sa Latiera. Salamat sa Diyos kung mao ka na, Padre. Daghan ang nangandam og pang-alkunta sa mga daotang linalang. Hinungdan nga sagad sa mga nabiktima, kadtulang mga padrungon na gusto tipulaag sa panahon sa gabi. Mao ba? Pipila ni mga batanon ng mga padrungon sa ilang mga ginikanan. Gilapa sa mga mangtas o gihutdan o dugo. Kinuo ko. Magsultaw yata kung makahigayod ka, Chubare. Sigurado, Padre Ferde. Karong adlaw, ipahigayon ang dakong palagtapok sa mga sakop sa kultong kapatiran sa espiritual. Apan, narestro kini og sa business summit. Unsa di ay? Mao ka na reklamo sa atong mga hinanib kagabi. O, Senyor Supremo. Simbergwensa gayod ka ng pariya. Naging alkontra na gyud siya kang Senyor Supremo, Minard Buenavides. Dakong nahimong kadaot sa atong nga hinanib ang mga holy water nga ilang gipang-apot-apot. Sagdi lang. Kay dili na magdugay ka ng pariya. Ha? Usay mo ba ito niya? Simbergwensa! Kano sa matikakitagaan o katungod aron magsusi niya ng mahina? Tarsila! Sorry. Pasensya na kayo sa akong gipangutana, Senyor Supremo Minard Benavides. Ayaw yun upsa ang akong pailob ni mo, Tarsila. Makat-on kang mulugar kung asa kan hiangay. Kalma lang, good Menard. Kainit pa sabdi mong uuy. Kanunay kong saputo na ng Tarsila. Kay ngano, hangtod ba daay karon? Padayon paghihapon niyang gidot-dot ang iyang kaugalingon ni mo, Menard? Oo. Og numero 1 ka ng hinungdan. Kung nganong init ang buot ko na diya. Sabtalanggod na unsa ka ba? Di baya lalim ng mahigog mata, Menard. Unya, di tapansinon sa atong gipahinungdan ini. Oh, Rolaida. Langga. Swerte kit kaayo ko. Kay ako mo ay napili ni mong higugmaon, Menard. Espesyal ka alang ka na ko. Oh, Rolaida Palangga. Dini suod sa kong duga. salamat Ikaw ha. ngayon. Hangad gamay. Ang imong ubol-ubol. Menard. Rolaida. Palangga.
ang bigat la nga bugada. Naa siya sa sud sa lawak ni Sir Maynard. Nagkunsa na karon sila din sa sud. Maynard, nasabot kong bugat niya kayong imong buot nga rin ako. Gainit kayong imong dugo kung ako na imong ikaatubang. Pero kung si Rolayda na gani, mura kang permi gibayaw sa kapunaw-punawan. Huwag ka lagot. Buwisit! Mudalikid lang muna ta sa kumbento. Makisulti na ko si Padre Ferde. Okay, Chong. Agad-agad ko ni mo, permi. Salamat, Krish. Nindot kayo na ako no? Nga human sa unang pagsubang sa takdol nga buwan, jutay rang nahimong biktima sa mga daotang linalang sa kangitngit. Tinuod ka na. Pero, mas nindot gud kung way bisan usa ang mabiktima, di ba? Oo, maugit unta ka na ang mas nindot. Kung buhian lang ni Papaminad ang iyang pagpangamahan sa kulto. Wanaon niya yung mga daotang linalang sa kagabion ang manghasi. Oh. Hello, Padre Ferde. Timing kayo nga, nanawag ka. May pag-park na ko sa kotse din sa gawa sa kumbento. Mao ba, Jumari? Naara ka diha sa kumbento, Father? Wa ka mulakaw? Niara ko, Jumari Benavides. Ipaabot ko ikaw. Paabutan mi diha, Father. Kauban ako si Krisha. Pamin ako, Padre Ferde. Kaluyan ka sa Diyos, Jumari Benavides. Paminasap ko, Father. Kaluyan ka sa Diyos, Miss Tricia. Lingkod ka mo. Salamat, Father. Salamat, Padre. Tini pang sabdugay nga nanawag na ako ang Chief of Police sa Lachera. Mau ba, Father? Gipasalamatan ko niya sa kalampusan sa akong gisugyot na kong kampanya nga pagpang-apod-apod o mga binutilyang holy water. Epektibo git tinuod kayo, Father. Pipila ra gyud kabuok ang nahimong biktima gabi. Lahi sa nangagi nga mga higayon. Kung maminaw lang yun ang mga tao, ug mutuman ug mga pahimangno, di yun makahuygo ang mga dautang linalang. Uban sa hugot nga pag-ampo ngadto sa Dios nga labing kamanan. Dalaygon gayud ang atong amahan nga langit. Kami ni Ana sa 5-star hotel din sa Latira. Supremo Maynard Benavides. Welcome to Leatera, the gateway to the most glamorous and supernatural Tierra del Sol. Excited ako makita ang paraiso sa ibabaw sa Dakopukid, Senyor Supremo. Ato karang maong dapit, Professor Swami Sandibar. Gasa ka na alang sa matinud-anon nga magtutuos kapatiran sa espiritual nga gustong angkunon sa ambisyoso ra kayong si Amahang Barsero. Klaro kayo nining monitor sa CCTV. Tao nga dali kayong nakapalayo sa gate. Dili kasarangan ang iyang lihok. Murag... si Darwin nga ang kasing-kasing iya na sa demonyo. Kinahanglan nga masayod ni si Amahang Barsino. Gusto, susihon ko na ang gate kay murag si Erwin ka nang nagbuyod. Sila kining tibuok pamilya ni Erwin nang ligdas nga pulos wanay kinabuhi. Nang lagom, mausab ang iyang asawa ug duha ka mga anak. Gipamatay sila ni Darwin nga usa na kademonyo. Wa ko kini kahimot. Og di
gyud di kay mo ang ingon ni Tabua, Sophronia. Magbayad sila. Walay lain nga naghimo ni ini. Amahang Valsino, gikasubo ko kaayo kini Tabua. Dili kini imo sa punyong. Busa ayaw palayo pasaylo ni Amahang Valsino. Musunod kita sa proseso. Ipaibaw ta kini sa kapulisan ug agi og pagrespeto sa ilang pagka-autoridad. Tuan na ang duha ka mga ambulansya nakisakyan sa upat ka mga biktima. Duha-duha sa matag ambulansya. Ay, ang mga pulis na lang mo'y nagpabilin aron mag-imbestigar. Si Darwin, asa na siya? Nasa gibutangan ni mo kaniyang lawak. Kalmado na kayo siya. Sayon ra kayong suguon. Ug utukan siyang pagkademonyo. Nasayop na kus una kong pag-ila kaniya Senior Supremo Bernard Benavides. Kasado na ang paghukom sa kulto ni Barsiro. Og si Darwin, dako siya og ikatabang aron mahugno na ang tabagak ng mga antagonista. Kinsay isunod sa paglapa ni Darwin Senior Supremo. Kinsa? Mahimong ang traidor nga Sofronio. Ug dayon si Barsino. At timanon ko ang demonyong si Darwin. Kay dako kay sig ikatabang sa kapatiran sa espiritual. Usto na itood. Unyang 3:00 na sa hapon. Ang dakong convention sa kapatiran sa espiritual nga tambungan sa mga elitista ug politiko nga mga miyembro. Muapil ba ko sa tagtambong, Senyor Supremo? No! Huh? Dako kay kag obligasyon din sa karaang bahay sa mga Benavides. Nga dili gini mo mahimong biyaan tar sila. Inaot nga hisabtan mo ako ni anang bahina. Okay. Hisabtan ko ikaw, Senyor Supremo. Amping. Unsay amping? Amping sa inyong lakaw paingon unya sa convention sa kapatiran sa espiritual. Kamangtas yun sinipatay sa upat ka mga biktima. Si Erwin ug ang iyang tibok pamilya gikausar og hamag sa kriminal, Padre Ferte. Ay, Diyos ka maluloy ko. Siya ang tao ni Papa Maynard sa Azucarera de la Tierra. Apan nawa og dito na din ibalhin sa pag-alagad kang Sir Varsino. Nagdako gyud ang panagribal sa duwa ka mga kulto. Pareho silang nangangkon sa misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, ang Tierra del Sol. Jumari Benavides. May gibasihan silang basahon sa kasaysayan. Ang wa nila masayre nga tinuis ang maong libro sa mga magsusuwat kaniadtong panahon. Gusto ka. Tungod kay ang Biblia lang mao ang kasulatan nga nagtug-an ug nagiya sa kamatuoran. Unyan sa mangka, andam na ka mo gawas din sa ospital, Maki? Miss Tricia, kapoy kayo din, oy. Mo nang sa sunod, ayun na kido kumpiyansa, ha? Ilang pinagkit sa tao nga sama ni atong misteryosong lubos ito. Salamat, Miss Tricia. Dili na yung kumukumpiyansa, aron di masugamak. Wa parpagyud madakpi sa mga pulis ang giingon nimong tao. Ambot og husto baka ka sa imong pagtuo nga mao kadto si Toribio. Ang kaning driver ni Joe Marie nga gituho ang patay na. Di gyud ko mahimo masayop. Siya gyud tong Tricia. Maki. Si Toribio gyud lagi to, pero limot lang siya. Mura ba siya og naamnesia? Hala no, asam ka siyang dapit na magtago no?
Naamay dakong langob ditong dapita. Basin og naa siya dito nagtago. Maigiton over ko nga kopya sa CCTV footages. Sinoy po niyo ngadto sa mga pulis. Mas labing maayo. Aron mailhan kung kinsang nipatay sa mga biktima. Nabalaka ko nga tingali og gipalihok na ni Senior Minard Pinavides ang binuhi niya mga demonyo. Oh, Jumari, si Darwin. o sabot yung pasabot. Jumare, Miss Tricia. Father Kwan, Bitaw dong Jumari, Miss Tricia, kay ngano di, ay. gabi nakita na mo siya nga kauban ni Papa Maynard. Siya gito, si Darwin. Pero lahi ng iyang linihukan. Basta kay dako kausapan. Saksi ko sa mga hitabo. Diha ko sa diyang gilisan o kasing-kasing nga dugay nang napreserbar ang patay ng kasing-kasing sa batat o gingandan o Darwin. Unsa? O matod pa ni Minard nga nipalpak sila sa unang eksperimento sa gingandan o Barsilo nga kani o sa kadoktor. Pusa, gisuwayan nila sa pag-eksperimento ang kasing-kasing sa gingandan o Darwin. Nilampo sila. Oh, Father. Nilampo sila dihang bayna. Kung nakita gyud namo siya kagabi nga kauban ni Papa Maynard. Unsa na karon ka demonyo ang nahanaw na mong hikala, Padre? Kaluoyin taon niya. Gigamit na niya si Darwin. Kaya nasuta magyud niya nga dili kapuslan ang doktor nga si Basilo. Natural lang ubay-ubay kag nasairan, Father. Tungod kay suod kayo mong managhigala kaniadto sa akong amahang Supreme Master sa kulto. Oh, suod yung kayo nga sama na gani o managsuon. Saksi ako niya ng bahina, Father. Ug salamat sa Dios kay wagid kahimpit nga nibiya sa imong bukasyon ug sa pag-alagad mo kaniya. Maayong pag-abutin ni sa karaambay sa mga Benavides, Maki. Salamat, Brina. Maayo na di ay ka, nga nigawas naman ka sa ospital. Ay, maayo na, uy. Matirang matibay. Ay, o, Laki. Sa sunod, amping nagit ka ha. Dili maayong musalig kang bisan kinsang tao karong panahona. Oo, maoyod. Musunod ayon ko ni Maynard sa pagsuod sa building anang dakong hotel. Mamrla, Hida. Oh, Nakahinumdum kapag ba na ako? manang sorry pero wa ko'y nahinumduman nga nagkailata o baka nagkahimamat. Hinumdumi, ma'am. 20 katuig kapin na ang nagkalabay. Papasensya na kyud ha, manang. Nagali man ko. Nagpaabot na ako si Maynard diha sud anang dakong building. Ma'am Rolida. Tabi una nimo ha, kay nagdaligid ko. Ay, pastilan, oy. Wanag yun siya kahinumdum pa na ako. Ay, 20 katuig na kapin ang nakalabay. Usukat ni ato. Dili na kong mahimutang nga magkunahuna. Bahin sa usa ka tinakuan. Nga hangtod karon wa pagyud mabutyag. Kinahanglan nga masayod na gyud siya sa kamatuoran. Kinahanglan gyud samtang buhi pa ko. Abi na kong hain ka na paingon. Niingon bitaw ko nimo nga musunod ra ko, Maynard. Kariyot. Si Professor Swami. Kariyot kay duulon ko na. Okay, padayon lang, Maynard. Kariyot. Professor Swami. Nahasol na hinuong ko atong tiguwa nga babae da. Kinsa ka to siya nga wa man jud ko mahinumdum nga ako siyang nakaila og nahimamat. Pulyong, inunian na ang duha sa kasiguruhan kung isgutan ang kadaugan o ang kapildihan.
isipon nga duwa lamang ang tanan. Unsaon taman kung sa kauwahian tuwa di ay ang ilang simpatiya sa kulto sa mga Buenavides. Kay baoy gituhuan nilang baoy tinuod nga maghatod kanila sa kaluwasan. Mga traidor sila, Amahang Varsino. Bisan di ay sa mga elitista na ay mga maluibon. Ay, abi man akog mga politikura. Nagtuo kita nga ni anadapig ka na to, apan di ay tuwa. Ni apil sa dakong kalihukan sa kapatiran sa espiritual. Andam na kong dawaton ng kapukanan, kana kung may tabo man. Apanahangpon ko sa pagkadaugan, kana kung mao'y ihatag sa kaigayunan. Ang amahang sungayan, mao lamang ang buktong nasayod sa tanan. Ang talahurong satano, di Luciferus Sulfatos. Kanganawa ang tibuang nga babae, kadihaan ang karaang pergula sa atang ining karaang bay sa mga Buenavides. Kinsam ka to siya, ug unsa may ang tuyo din sinugo ka to siya sa mga antagonista. Mao ka? Dili ko sa maklaro ang iyang hitsura kay distansya ra kaayo kong nagpaniid sa iyang mga lihok kaniya. Kinsam gyud ka to siya. Mama Tarsila, Brina? nakita ko ikaw nga murag na ay kisigihag tanaw. Diyan na ng karaang pregula sa atpang. Wa man. Nasaypan lang na ako ang tigwa nga babae. Di pa silong na tingali to ganiha diha. Mao ba, ma? Bisag unsa na malay nasod sa kong hunahuna, good. Gidudahan pa hinauna ko nga sinugo sa mga antagonista aron maniid din. Ayaw na Mama Tarsila, uy. Tingali og ni pasilong lang taon to diha. Ay, maulagi. Hain waka to siya paingon nga nawa. Man, sa deng duulo no, ta na ko aron pagkiksultihan. Ayaw lang sa kumpiyansa, ma. Kay simba ko, parehas ni Maki. Nasugamak in taon. Siya, gyud ka na. Naadi ay gihapon siya nag-alagad sa mga Benavides. O kanang batanong babae nga miduol niya. Mauna ka na ang usa sa managkaluha. Ay, gusto yun unta kong makigsulti ka niya. Apan nakaila nakaayo ko sa iyang batasan nga labihang kamaldita. Mabalik na lang uni ako din sa laing higayon kanang naasim. Nahinumdum na sad ko niya. Sa mananapang, ngamoy na paanak na ako dito sa lungsod sa Los Pueblos. Ang dapit, kundiin ko nitago sa ding nimabdos ko sa anak sa salbahis nga lalaki. Uhi pa karon ang manadabang nga si Manang Binyang. Ang tinuod lang mo'y gusto na kong masahiran, Maki. Andong Jumari, bisag kapila pa ko ni mo tuwad-tuwarag pangutan na maurag yun gihapon ang akong ikasulti. Si Toribio yun lagi. Oh, Mituo ko ni Maki Jom. Krisha. Kisay nasayod. Nga nakalingkawas siya gikan sa pagkahog sa sakinan. Hinungdan sa iyang pagkabaton og sakit nga amnesia. Oh, posible sa din noon. Kung suhiron lang sa mga pulis katong kuwiba sa dapit kundiin ko ni Hagba. Sa ilawom netong dapita, posibleng naa dito nagtago si Toribio. Maki, Lahi na kayo siya kaysa nailhan akong Toribio sa una dong Jumari. Larawan na siya karon sa usa ka tawo nga desidido kayong mupatay.
mong ipasabot. 100%. Natuwa na sa kulto sa mga Benavides ni Balitok ang mga elitista nga makausana mihatag sa ilang suporta sa kulto ni Amahang Varsino. Varsino? Hinoon, makamao man ko nga modawat og kapildihan. Apan una, ako mamahimong pildero. Iurot ko una ang katapusan kong hunat aron mosukol. Nakaila na kaayo ko ni dili ikaw ang klase sa tao ngayon ora kaayo mo solider. Ingrasya, Mao ka na ang tinuod Varsino. daghang salamat sa imong pagdasig kanako, Ingrasya. Ayaw ka na og daw na ang Varsino. Higala mo ako sukat pagyud kani ato. Salamat yun kaayo. Sa gihapon, gitahod ko ang imong pag-amahan sa usa ka kultong suhayan. Mao nga bisan og usa ako kang magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Apan alang na, nagpapili ng atong pagkamanakikalang. Usbon ko, salamat yun kaayo. Ug salamat, Sab, sa pagahin mo kanakog panahon, Ingrasya. Way sa payan, Varsino. Dasig lang. Mapukan man ako, ug ang akong kulto usab matapos. Apan magpabilin ako nga malig-on, ug magbilin usab kini ug usa ka buhing kasaysayan alang kang Ninard Benavides nga makausa ni ana. Dihay Amahang Varsino nga maisugong ni Alcontra kanila. Sige, bye, Varsino. Bye, Ingrasya. Naluoy kayo ako, kang Amahang Varsino. Pinugos niyang gilig-on ang iyang kaugalingon, bisan taliwa ni ining dakong pagsuway nga iyang giatubang. Sobra na sa katunga sa iyang mga miyembrong elitista o sa mga politiko ang tuan na sa kulto sa mga Benavides. Natuman gayod ang nahisuwat sa basahon sa ilang katiguangan nga mubarog nga lig-on ang kapatiran sa espiritual inigabot unya sa naghinapos nga mga adlaw. Inay-inay na ukaw no, ang kulto ni Varsino. Apan bisan pa man ni Ana, mahimuon ang Diyos. Aron ang nagkaligong kapatiran sa espiritual ni Maynard Benavides, maunaw sab ang mapukan. Ang Diyos lang mao'y labing kamhanan. Si Ginoong Hesukristo maulang ang angay ng ampuan, simbahon, ug alagaran. Mga igsuon ko sa kapatiran sa espiritual. Kanang atong nakita karon, mao ang aerial shots and videos sa gipangandoy natong dapit. Ang Tierra del Sol. Usa kina ka misteryosong dapit. Ngawa ginibilo pinaagi sa makinarya ni abilidad sa tao. Supernatural ang pagkahimo ni ana o giandam alang lamang ni adtong mga nagmatinud-anon sa kapatiran. Gitagana alang lamang kanato o way laing makapuyo ni ana kundili kita. Apil na ang matagsakop sa pamilya. Busa atong pakpakan ang matag-usa ug atong pakpakan ang kapatiran sa espiritual. Ongolok uka, dalipay gayud ako. Arilok uka, labaw nang nahimuot nini ang atong Diyos og manulunda
Kamoy naghatag ka nato og kabulahanan. Nungaob uyaak. Mahinangpon ang matag usa, samtang nagpaabot sa katumanan sa gipanagna nga propesiya sa matuod og lunsay nga kaluwasan. Rakutin dasan kap mane, busa kadtong wa pariha sa pagtuo. Awhagan ninyo sila. Dasiga ninyo sila. Aron sa pagabot unya, gamatuma na ang naisuwat sa kasulatan sa mga propesiya. Magkahiusa kita gamuhangop sa kaluwasan. Nasayod ako nga dagkong mga negosyante ang kasagaran kanato dinhi. Busa, sangan sa kaluwasan. Ayaw ninyo idaw ang paghahinog pundo alang sa kapatiran. Hatag! Kutob sa mahimo. Kaya katong Diyos nga batuod, naghatag sayang sobrang panalangin. Nagkinahanglan kita og binilyon. Busa hatag! Hatag! Daghan ang natandog sa imong pagpamung kaganina, Menard. Og ang fundraising alang sa kaluwasan, niabot og 13 milyones ka pesos. Menard, Kahimutan gid kini niya. Busa, siya lang ang atong angayang simbahon, ampuan ug alagaran. Si talahurong Satano de Lucifero Solfatos. Señor Sopipo Pinatpuitapitis. Oh yes, Professor Swami Sandivar. Congratulations! Napunan o tagha mga negosyante nga formal na narehistro pala sa kapatiran sa espiritual. Salamat, Professor. Sila gikatanan sa kulto sa Abahang Barsino. Mauna kini ang giingon ko nimo. Nagipanagna ng daan sa karaang kasulatan. Nga ang kapatiran sa mga Buenavides. Maugayod ang matuod nga gikahimutan sa tong Dios. Og manulundang sungayan sa impyerno. Iya mga miyembro sa Amahang Barsino, biya na sa iya. Pusa, kini katumanan na sa gipanagda sa kasulatan. Nipakita ana ang katapusang sinyales. Ang pagtumaw sa paraiso sa yuta, gadahanaw, minilyon ka mga katuigan na ang nanglabay. Buhi ang Tierra del Sol, Professor Swami Sandivar. Gipunduhan gid nila og binilyon aron maangkon ang tanang properties libot sa Tierra del Sol. Unsay buhaton tanini, Padre Ferte? Jumay Benavides. Sila bagid, Father? Sila bagid mo ang makapanag-iya sa misteryosong Tierra del Sol?